Yo guys, luto ta og pan guys. Kini magluto ta og tingana ni atong luto. Paklay. Paklay. Atong lamas guys oh. Natay mantika. Dayon mo ni atong lutoon. Painit patas kaha guys. Atong tangag mantika guys. Tika na. Ngagan pagamay. Lunod ta sa ahos guys. Init ng kaha. Kayo-kayon guys, tutob mo brown gamay. Sunod sibuyas, bumbay, pangpahumot sa silingan guys. Paghanon gamay. Sunod kana kakulay. Kulay ang buhay. Sunod kana kanan. Muna akong lamas guys. May ginagpo, may ginagmay. Human, lunod ni. Lunod na guys. Kayon guys. Kayon. Ang ano to pa itom gamay. Magic. Muna itong sangkap guys. Sunod powder. Sunod sangkik. Gamay ra sangkik guys. Baho. Sunod pangsikrito melasa. Ano na siya guys, pangsikrito melasa. Kayo na to ni. Bukan buga na guys. Pangsikrito melasa guys. Sunod toyo. Last ang toyo guys. Sunod papuwa na guys. Papuwa na. Papuwa na guys ha. Yan, sagwag gamay guys. Sagwag gamay. Up na rin, ako na na rin. Ato na may pabukalon guys. Pabukalon hantod bulapot guys.
Para lapot na guys. Tabunan. Baton na siya. Tapos na. Pag magtabon guys, able. Wow. Loto na to ang loto guys. Loto na guys. So, maninamnam. Kaon ay kuha nga ni guys. Luto na. Kanon na to guys. So, kanon puti kay na. Bye bye.